Gipahigayon ang misting operation sa Talisay City Health Office sa tulo ka mga lugar sa Dakbayan, ilabi na sa mga eskwelahan ug evacuation center aron kalikayan ang sakit nga dengue. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Gilantawan na daan sa Talisay City Health Office ang posibleng sakit sa dengue tungod sa nasinating grabing baha diha sa Dakbayan sa Talisay. Ilabi na sa mga napundong tubig samtang nagpadayon pa ang mga clearing operation sa halos tanang lugar sa syudad. Hinungdan nga mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, Talisay City Health Officer, nga sugod pa lang niya adtong November 6 hangtod na karong adlaw tagtulo ka mga lugar ang gipahigayunan sa misting. Ilabi na ang mga eskwelahan ug mga evacuation center. After sa bagyo, ma'am, naatay severe flooding, no? Yeah, so, mag-expect ta nga natin mga pools of water nga magpundok all over sa Talisay. So, ang atong gibuhat, dipinsa na lang tada, dili lang misting, but nagpabutang itang mga larvicide, ng chemical sa mga bodies of water nga atong gi-assess sa atong digital force nga possible nga mahimong breeding site sa lamok. Samtang gawa sa gihimong matag adlaw nga medical mission sa mga evacuation center sa matag barangay, mga sakop sa City Health Office o barangay health workers ang nag-house to house sa pagpanghatag na sa tambal nga pambatok sa leptospirosis. Mato ni Dr. Bautista nga kapin sa 150,000 ka doxycycline na ang ilang naapod-apod sa dulan sa 60,000 ka mga Talisay noon. Everybody should have access to prophylaxis, ma'am. Kay ang tanan, halos kita tanan nabasa man kita pagbagyo, pero hopefully garon mo di lagi kayo nimo daghan ng kuan kay nag-init naman. Init na niya, mahuga na ang mga areas nga may mga tubig pa. Pero again, may bartong sawa, mag-matun kita, mag-antay kita, kaya ang leptospirosis is all year round, naagin na siya diya, basta nailag ka, yan ay tubig, hugaw palibot, naagin na ang leptospirosis. Samtang padayon usab ang panawagan sa mga dunay sintomas sa sakit sa leptospirosis ug dengue sama sa hilanat sa pagduol dayon sa rural health ug bisa na sa inyong mga barangay health workers kay mas maayong matambalan na sa di pa mo grabe nga posibleng mo resulta na sa kamatayon. Sa latest nga talaan sa Provincial Health Office, adunay natalang 8 ka mga kaso sa leptospirosis sa Dakbayan sa Talisay. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.